pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mga igsoon, Pitsenyor ninyong tanan. Pitsenyor. So mao na ni ang atong pista celebration. Salamatan ni Señor Santo Niño na gitagaan kita ni ining higayon sa pagsaulog sa iyang kapistahan dinhi sa atong parokya. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, magkahiusa ta diha sa paghigugmaay. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nahigugma kaayo nato dinhi, ato sang iampo nga punon unta ni Santo Niño ang ilang kinabuhi sa mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Thank you.
ampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbaho namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan ni propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon o ang Neftali, apan sa umaabot ng mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan, latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiup nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tawo, inig kating-ani, ug ingon nga maglipay ang mga tawo, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian ang yugo nga iyang gisangon ug ang karga nga iyang gipasan ug ang garote nga nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumong sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang nagmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita katingalahan mga butang pinaagi sa iyang gahong o balaang kusog, nakabot niya ang kadaugan. Ang sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipailan niya sa kanasuran
ang iyang makaluwas nga kahon. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel. Uban sa walay paglubad nga gugma o pagkamaunungon. Ang kanilang katawan sa kalibutan, nagkakitas kalawagan sa atong Diyos. Day ka ang Ginoo, dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog og huni diha sa mga alpa. Bulhuta ang mga trompeta og mga budyong, og singgit sa kalipay atubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sayang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibut-an sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimot-an ug tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang paghigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang gamhanang Amahan nga tagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niining gitawag kamo, og hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin sa gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Inayaon ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus og nangutana kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Sa Hesus mitawag og usa ka bata
og ipatindog niya sa atubangan nila og miingon siya, hinumdumi kini, gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayod kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magadawat ug usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matnguni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang labing dako dito sa langit mao ang gamayng bata og ang sama sa gamayng bata. Dinhis kalibutan kinsa may labing dako. Dinhi ba? Kinsa may labing gamhanan dinhis yuta. Ang dagko o ang bata? Na sayop mo. In general, ang pinakagamhanan dinhis kalibutan maugyapon ang bata. No, tanawa ng inahan, inikamabdos, o sa mahitabo, og maingong bata, suka sana siya. Ingon pangala og aslom, akaw sa nag-aslom, bisag di nahinga og aslom. Bed rest, kay mahog ko, musignal mo na, spating, ahigda sa nang inahan, tuman yun. Gawas las mga buangon, di maginamutuman ang buangon. Ganang mga buangon, ilam ng kumuton ganing bata, ilam ganang patyon, pero in general. Ano na? Niya inikataos bata, og mulihok ang paglibor alas dosis gabi eh, muingon ang ginikanan nga, ugma na lang gawas diha. Dili yun, magwangwang pa na, padungat to sa ospital, bisa kung sa urasa. Mawadaan ko sa uaw ang inahan, igingon sa doktora, bikang kang sa dayon. Utong sa dayon. Nawada sa uaw, tungod sa bata. Di ba? Ang di man mumuto. Inikadagko-dagko na, ikalgawas na sa bata. Asos, kada hilak, igtigik, Allah, ano na yun? Karun lang, di hinitigik, ang lakaw din na to. Ato na, hinitigik kong balik. Ano man, mapugos yung kagkuhan, mapugos kagka na bang, asam din ako, ipahilo na. Ano, sayaw-sayaw, bisag di ka mong musayaw. Ano, sige, sayaw-sayaw. Mukanta, bisag yabag, og tingo, og para lang yun. Ang bata, matagaan sa iyang gusto. Muna na ng bata ka-powerful eh. Dini? Oh, niyagdig yun mo hilom. Abisag niya simbahan na lang. Palugwaan ng suso. Napatutoy niya. Hasta good pare, good. Disturbo lang sa noon. Kalabi na ka ng timbunyag. Kanag yung timbunyag. Pastilan. Bata na maghusa, magmayong. Away lang yung makapahilom. Patutoy yun. Nigduols pare. Inigbadli sa aktang sa bata. Duol sad kaayo. Usahay, maugay mabutang aglana. na bisag kadaghan ako nakabatian, magkatawa lang yapon ko. Kanabang joke bang ang pari ko naman. Mangutanam ng pari sa kadaghas bata, din am nakamonitor. Muduol na siya nga to, kinsengan. Ana, niya, ako, nagabunyag kanimo. Ana, so ganyan, tapinan mo na pari ang dinianis bata kay haron dili musod ang tubig dire. Ana, kinsaingan. Kristel pader, Kristel ako nagabunyag kanimo.
Pag-abot niya itong usa ka babae, sa kinsengan, tubag ang bana, ito sloyo, tutoy pa din. Isa. Tutoy, ako nag-abot niya, dili pa din. So, ino ka tutoy? Sa dili, ang kanayang mong gihika pa din, tutoy na. Kaya nga tutoy mga bata, dito siya tapion sa tutoy. Kinsengan. Pero dili to ako ha, dili to ako. Kakita sa goyong sa kalainas ang tangs bata og sa tutoy kay ba sa kuan. Powerful kay nang bata oi. Eh. Pamaton kay alas 12 sa gabi, alas 2 kadlawon kay muhilak, hala kutaw gatas ana. Sato pa diay, kun gusto tang mahimong gamhanan, mahimo gitang liwat ni Santo Niño. Muna gamhanan kay ni si Santo Niño. Bisag tibok kalibutan way maka lupi gani. Nga naman, usa man siya ka, gamayng bata, mapaubsanon. Gahapon bitaw, siging uwan o, siging tong uwan. Nga, ang akong tanaw sa Google, 100% uwan gyud. Nga, napagay ka ng siging message nga, orange rainfall, nana. Nga, pagsugod na sa ato din ko nakusos, grand, grand kuan raba, kanaganing Santo Niño, grand, motorcade nga mao sa katapusang hura sa mga chapels nga niapil sa sayaw-sayaw ug mag-uwan unsao nila pagsinuog dito nya mura sa kog binuangan ni Santo Niño bayam sa konsulti-sulti ani siya kana bayang bata ganahan ba kay na magduwa sa uwan ako yay pauwanon magitingali nako pauwanon magitingali nga mura masag motubag-tubag siya nako ba siya ibaw bitakas bata pa kas una ganahan ba kay ka magdagandagan na ng uwan ako bitaw no malatusan kay kus una kay lugi gid ang uwan ba o kanang mo limaw-limaw gamay kanang nailapok bisag lapok basta mo linaw-linaw jo time saong day ng bata diya kabantay mana akasuhay mo sa una mga naong ninyo otro sa nang nakuyay pauwanon mantingali. Pero pag sugod na sa misa, gamay na mo lang itong uwan, pag sugod na gismisa na ito kagabi sa last nga nobina mas, wala na iuwan. Ang to naging nga ito, nalay gamay kayong buhabo, pisik-pisik yutay, niya, wala yun. Nga rin, ang to nahuman tagabi ako lang karoon na sa nipauwan nun. Si Aura ba sa ning bata, no? Komedyante. Pero lahi ni nga pagkabata si Santo Niño, kay Ginoo masagod ni siya, nga way sinugdanan o way katapusan. O to, nga usasad sa gisulti sa Santo Niño nako kay mura makog mo aksyon o kawuri ba, maluoy ko sa mga kaning ato, mga chapels nga perting preparar o niya, kung ano lang dahil sa uwan, ang magmotorkid, ana, makuha lang dahil sa uwan. Iba ko mo sa gisulti sa akong kasing-kasing sa Santo Niño, yung siya, ikaw ba, kunuhay concern kayo ka sa mga imong parishioners. Kalabaw ka sa akong ka-concern nila. Kun naakay pagbati nga imo silang lipayon isip parish priest ka nga malingaw sila. Labaw pa ana ang kalipay nga akong gihuna-huna para nila. Ay na lang di pag-uri-uri. Relax lang. Ana na siya. Muna, dito sa langit, ang mga tao dito, relax. Bauna, ang gisgutan diri sa atong unang pagbasa nga ang bata nga mataw alang kanato nga mauang kahayag, tawgon siya o maalamong magtatambag kung maminaw lang kaniya, marilax gyud ka. Dios nga gamhanan o mutuo lang kaniya, wagi imposible sa atong kinabuhi. Walay katapusang amahan, usa siya kaamahan nga atong dangpanan o tigpanalipod niya prinsipe sa pakigdait. Pasabot ang resulta sa atong pagdibusyon ni Santo Niño, magkahiusa kita, di ta magkaaway. Niya ang tungod niini, muna niyang giingon nga sa atong salmo nga ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan makakita yun sa kadaugan sa atong Diyos. Ang iyang gibuntog mao ang yawa. Kinsa man ang yawa? Prinsipi sa sala. Prinsipi sa panag-away. Gilingi ay muntupad. Ina,
Kinsa maroy gisunod nimo ang prinsipis pakigdait o prinsipis pakigaway? Ingi ako no. Ako no. Sa inyong balay, kinsa man dito inyong gisunod, prinsipis pakigdait o prinsipis panag-away? Sa inyong mga opisina na inyong gitrabaho, ano sa man, prinsipis linibakay o prinsipis higugmaay? Nahilom na mga naong ngayon. Sa atong ikaduhang pagbasa, gipahinumduman punta ni San Pablo nga diha ni Kristo giplano na sa Ginoo nga kitang tanan mga tao nga iyang gibuhat, himuon niyang mga balaan. Iyan na ng plano sa ato pa, kining grasya sa pagkabata ni Santo Niño na anasad ni sa sulod nato. Plano na ni Ginoo. So, ang ato, magkuhan lang kita, musunod lang kita niya. O kung ato ng buhaton, mahitabo giyod na kita mahimong dako dito sa gingharian sa langit. Ang pagsunod sa kabubuton sa amahan nga mapausanon. Kinibitang ato dinhing mga proyekto sa simbahan, bunga gini sa atong pagpaubos. Ako isip inyong parish priest, miangkon ko nga wa gyud ko'y mahimo kun wa ang Ginoo. Nya ang grasya labi na gyud kwarta nga atong gikinahanglan dinhi nagikan man sa lain-laing mga tao. Kini silang tanan nga mipalit sa atong mga slots dinhi gipangtandog ra na sa Ginoo uban ni Mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario ug sa atong patron nga si San Vicente Ferrer gipangtandog ang mga kasing-kasing aron muhalad. Nabitay mi-text nako usa sa ato sa mga aktibo kay dinhi naluoy kuno siya sa iyang kaila ba nga tuas gawas nasod niya gasno kuno dito perti kunong bugnawa. Nya pagkadungog niya nga karon na ang deadline sa atong slot sa Santo Niño, nya gulang-gulang na ra ba kuno ni minggawas gyud sa iyang balay kay mupadala din mupadala og iyang palit og slots kay basig maklusan kuno siya. Motong nabalaka in taon ning atong suod dinhi nga basin unya gunsay mahitabo nganong ni ahat magyog lakaw nga perting bugnawa mura baging ana bang dinis ato ba magbagyo nya mugawas gyud ka kay duna kay ipadala siman ka ana anda magpakamatay mo risgo para lang mo pada dinhi wa ra ba kita magkakita ani nila kisa may nitando gana ang Ginoo nakarong adlawa manghatag ta sa atong mga 5 kilo packed rice na igamayng noodles o sardinas ngadto sa atong category D nga mga pamilya dinhi. Kaning category D mao ni ang kinakapobre sa atong mga parishioners. Naman tay A, B, C, D. Nana, no? Ang A, nindot og balay, nindot og income. Mao na general nga basihanan. Ang B, nindot og balay, pero di kayo nindot og income. Ang C, bati og balay, bati sad og income. Ang D, purting bati as balay, wa pagi hapit income. Mao na D. Manghatag ta na karon mga 570 or mga 600 ka pamilya ni ang atong hatagan karon. Di man ta gikuha ipanghatag ana sa mga tao nga gipangtandog ang kasing-kasing. So salamat kaayo sa atong halin sa atong special slot is in JP as of yesterday niabot ng atong halin og 11,107 ka slots atong pakpakan ang halin. Pero naapay nahibilin na 3,893 ka slots. So karon ugma hantod sa Domingo ato gyaponing padayong ibaligya. Ibaw ko mahurot ra ni 3893 naman lang tag 100 per slot. Yang ato sang dopes para sa atong pagtukod sa kumbinto ning abot na sad ang atong halin og 18,368 ka slots. Oh, pakpak gyapon.
Kinsa may namalit ni ini? Mga tao nga nagpakabata. Kay kanang bata, usas qualities ana niya, manindot, kanagi yung pagkamanggihatagon. Tanawan ay mong bata, magdagduaan. Diba? Hugupan na sila yung bata. Magduwa na sila. Dali kayong maguba ang iyang duaan. Kay inat-inaton man to, usahay ko ng truck-truck, bahin-bahinon, ang likid, dito usa, ang suga, there is usa, kana mga helicopter, mga tang-tang, ang kanang iyang anak-anak, palabad-palabad, alain ay gaduwa, kasi gana dito, ang lain sa giduwa ang parts, maghinatagay, gina sila, gawas lang, og badlongon sa ginikanan, din anak manghatag. Hindi ko nabilingi, ay mong tupad, katapusang pangutana, ing na, hangtod ka ron, manggihatagon pa ka, hindi ko matan ako no. Basig daw na kay kakaroon na influensya na kas mga yawan on. Sige, bitaw ka mo din he, manggihatagon kay mo ato sang mga nilid karon sa atong don biblical rosary, manggihatagon kay silang time ang ato mga PYCC ug ang ato din hing mga lectors ug uban pa mga luwa nga ning apil karon sa atong don biblical rosary. Ato ning iampos Ginoo nga mas mudaghan paunta ang mga grasya nga madawat sa tanang tao nga nagkugi pagtabang sa simbahan, di lang dinis ato kung dili sa kinatibuk-an yung simbahan sa tibuok kalibutan. Aw labi na gyud sa nagtabang dinis atong parokya karon. Manindog ta. Pag-ampo nato sa adlaw sa kapistahan ni Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot na Diyos o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katauhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsolon ng mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba. Himuon nato kining pag-ampo sa kapistahan ni Señor Santo Niño. Palihog mang luhod. Pag-ampo alang sa adlaw sa kapistahan. O Señor Santo Niño, kay ikaw man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi sa mga Kristiyanos, midangop kami sa imong gahom ug kaluoy, nga luwason kami nimo sa mga unos ug sa mga katalagman sa dagat ug sa yuta. Tul-iron mo Ginoo ang among mga lakang sa mga dalan nga matarong alang sa kaayuhan sa among kalag ug sa lawas, ug dili mo kami biyaan sa gihapon, kun dili kaluy-an mo kami Santo Niño hangtod sa ikamatay namo. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang simbahan padayong mulambo o mamahimong timailhan sa hustisya, sa gugma, ug sa kamatuoran dinhi sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga isip matuohong katilingban, maningkamot kita nga mulipang ang atong kinabuhi sa pagtuo, ug matag-adlaw pangitaon nato ang Dios diha sa atong mga kalisdanan ug mga pag-antos, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang kabanayan, ilabi na ang atong mga anak, mutubo sa pagpuyo diha sa grasya,
ug mohingkod ngadto sa pagkakatauhan nga sama kang Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. O Senyor, Santo ninyo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo, kay ilamang gihiusa ang ilang magiantos, ngadto sa mga pag-antos ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. O Senyor, Santo ninyo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. O Senyor, Santo ninyo, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. O Senyor, Santo ninyo, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o pinansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. O Senyor, Santo ninyo, patalinghugi kami. Ang atong mga hinigugma nga mitaliwan, mag-ani sa mga bunga sa kalinaw o kalipay dito sa Diyosnong gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. O Senyor, Santo ninyo, patalinghugi kami. Kitang tanan, O Jesus, namatamis uyamot, Senyor, Santo ninyo, ikaw ang tuburan sa matuod na pag-igugma. Nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga ereges o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadios. Hinaot paunta na managbalik kanimo ang mga makasasala na mahinulsulon. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya na among gipangamuyo pinaagi sa maong Kristo maamong Ginoo. Amen. Thank you.
maigsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong ako. Alang sa daig pagmaya sa ilang alan, alang usab sa aron kapuslana o sa tingog niyang santos na simbahan. O Dios among Amahan, uban sa masadya ng mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlawa sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himuang nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug makaawat. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo Hinoon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol. Apa nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesus Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini maawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maawang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, ngayon nga muatubang o muaalagad kanimo. Himuha nga kami ng mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, ania, nagsimba dinhi, ugang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw ang mayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Thank you.
Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ang bahay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot
nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Diyos, among amahan niining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya. Og masayod nga nakapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Lingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga gahom. Apan mulihok ra ni siya kung mahisama kita sa usa ka gamayng bata. So salamat sa mga mapaubsanon nga misunod sa Ginoo ug mialagad sa atong kalihukan karon sa pista ang ni facilitate sa atong biblical rosary, ang atong Holy Rosary Choir ug ang atong mga youth PYCC ug uban pang mga parishioners. Salamat kay ninyo ang ato sang PIMAG, ang tanan sad naming tabang og mi suporta sa atong motorcade nga natapos kagahapon siyam gito kaadlaw nga nagsikitag motorcade, sa tanang mga kapilya nga mi appeal sa atong sinolog dance nga competition siyam sadto kagabi ninyong antos usay mag-uwan pa, sa tanang mga mihago pagsayaw sa sinolog halad ni Santo Niño dito sa mga kapilya. Pulos gyud mo mananaog kamong tanan sa mata sa Ginoo. Pulos gyud mo mga the best, no? Unya, ato sang pasalamatan karon ang atong lectors, ang atong salmista, ang atong mga sacristans, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong love offering assistants, ang atong mga IT, ang atong choir, ang Holy Rosary, pero sagol naman ni sila tanan. Mura naman sa ni sila noong grand choir, pero di pa sa ni sila grand choir. Yun. Salamat sa atong choir, o salamat sa atong mga ni-offer karon sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Arnold o Mrs. Faye Verano and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Human aning atong final blessing na tay
short sinolog, traditional sinolog dance. Apil tantanan ha. Niya mga kwan ra man kadiyo tra man siya mahuman. Niya karong udto alas 12:15 mao na sad ang atong ikaduha nga fiesta mas. Niya ini ka kaning hapon nausab diay ang schedule no. Wala na tay sinolog competition sa mga sinolog contingents karong alas 3:30 sa hapon kay mga estudyante kasagaran mating exam pagyud kuno karon nya lisod kayo. So ang ato nang sinolog dance competition sa mga 5 contingents inig kagabi na inighuman sa atong misa Fiesta Mas sa alas 5:30 nga misa. So ari na sa gabi ighumas misa anatas gawas magsalo-salo tagamay mga unta. Niya hinaut-unta ang tanan nga mga parishioners labi na katong mga aktibong ni apil sa atong chapel kuan mga chapel officers makaanhi unta mo dinhi aron mag saulog ta og ang mga mandated organizations karong gabi eh. So 5:30 sa hapon ang atong misa niya sa alas 5 na atay groundbreaking ceremony diha sa kilid para sa tukuran sa kumbento. Niya si Father Glenn Guanson ang atong head sa Commission on Worship mo'y atong presider and homilist sa atong misa karong gabi Fiesta Mas. So gilauman ako ng mga nihiputang tanan og musaksi ta sa atong mga kalihukan og muapil niini kay ato maning pistas parokya ni Señor Santo Niño. Sige, manindog na ta. Usbon ako, salamatan na to ang atong namalitong slots sa dopes as of yesterday. Ang atong halin, 18,368 slots na pa'y 36,632 ka slots. Unya, sa atong SNJP nanatay halin nga 11,107 slots na nalay nahibilin nga 3,893 ka slots na utunta mahurot ni karon or ugma ba niya ang last day is Domingo ang atong pagpamaligya ni ini. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo daigo nato si Santo Niño pinaagis pagsinggit Viva Pit Señor. Tanan. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Masipang pagpag ng Santo Niño. Sige, sinulog ta. Viva Señor Santo Niño. Viva Pit Señor. Viva Señor Santo Niño. Viva. Dios. Señor, pagadaigon ka Dios. Señor, pasaylua kami. Señor, kaluyi kami. Señor, lamdagi kami. Señor, panalipdi kami. Kang mama kini.
kini. Señor Candolo kini. Señor Sahigala kini. Señor Sakaaway kini. Señor sa pagpasaylo kini. Señor sa pasalamat kini. Familia kini, Señor sa anak kini, Señor sa mga magdos kini, Señor sa mga ulay kini, Señor sa mga byuda kini, Señor sa mga byudo kini. Señor sa arsobispo kini. Señor sa mga obispo kini. Señor sa mga pari kini. Señor sa mga madre kini. Señor sa religious kini. Señor.